namitri sa magsangyaw para pistingan ang paso na siya, kaya ba dyan sa kaon. Di mo maklaro nga tungas sa toong video. Ha? Namon driver o. Kaya sakto. Ang puntahan ng Abrinadan. Si Lipol o, Abre ng puntahan, ready to ambak. Sakto biday siya. Naiunod yung kuba ba? Yung tamak. Naiunod yung tamak. Saka dyan mo? Maski yan. nabot sa segunda, imong i-relax mo gagamay mo, mukama siya pagka primera jud. Siguro gumuno. Ano lang bro, ano? Paglikoy, bro, malukot ha. Biag Mountain Villa, ang iro. Uy, panirado po may maulawan mo tayo. Saan nila sa kanan? Angin? O, nanigurado lang dyan sambak. Dili ba? Dili takambak ani? Legit. Magpulay siya. Saka gina isa. Masaka siya, no? Eh kung wala ka kato kanina, yan yan, dagan yun. Oo. Basta gid mo diya. Loh, usap na gid dito. Ay, nakabasi mo pilit ha, tapos bum ay sa lang wall, oh. Yung ano biyang sa mga sagada na kuhan dyan. Yan ni gid yun. Tamo. Huwag na nang sumo na bago kumato sa gada, testingan dyan ako dyan sa pagsangyaw kay kagaw makita ang kuhan. Kasi kisa sa kanan. Kung survive siya diri murag, dili ko kabado matugko sa gada. Naturok madlok. So, di segundahan lang ang tungas. Naman, dili na kay kabado atong driver, no? Safe na kayo. Uban ko dyan berpin ng ta. Naman ta helicopter na ko, no? Sira pa. Ini ang siko. Ito pa. Kani ang sakaon tayo. Sigong dara? Kaya segunda. Kana, primera din na. Mukha man siya na pag-primera na. Di po, paano na ang one, no? Dito no tayo. Minus ang pasata. Sira. Gigamitan o manual oil. Kaya naman singgunda kung nakaprepare ka.
siya kay siya musul kung sa automatic mo siya, pa-act din siya kung ano mo. Isa musulod. Ang budget meal nga sakyanan. Okay. Wala na ko. Ang atong bangil, biasa na mga bangil. Wala nagamit. Wala nagamit ang bangil, wala nagamit. Safe lang. Safe lang. Close door lang. Oo. So, nalamid rin sa Magsangyaw. So, naabot yun. Dapat dili magrugi ka dili mo tamakan buyan. Ha? Buyan mo kul gamay. Kay bisa na mo dili siya mosulod. Magsangyaw finisher. Oh, Easy. easy.